Welcome back to my channel. This is Nang Bandens TV. Magprito ta karong buntaga, magprito tag isda, unya atong butangan og utan. Ari ta sa gawas, manguha tag alugbati. Manggunting si Nang Bandin naa lang sa tugkaran. Sus, ang ako ang isda napagod kay nadugay man di kuha dito sa alugbati oy. Niitom na hinuon. Ato ning dali-dalion og kutlo kay para maka utan na ta. Kay sa karon nga panahon kinahanglan jud mag-utan. Nagpainit na ko og tubig with mga sibuyas, bombay ug dahon. Naghingalo ang isda ni Nang Bandin, tipid-tipid din pag may time. Naa man sa gawas ug kanang para pahumot, ato ning butangan og pangag. Diba naara mangutlo lang ta sa mga tugkaran. Uy, kuha nag-check na akong bana kung naluto na ra ba ang akong utan. Ug karon, mga kabandin, naa taon ni abokado nga gikan sa Bantayan gipadala. Salamat kaayo sa tawo nga nagpadala ani para maabot di. Nami saging, abokado ug santol nga bunga sa amoang tua sa Bantayan nga mga kahoy. Pila na ni katuig nga natanom, karon naa nay bunga. Saging, himuon natong banana chips. Ato ning panitan. Kay lami man diay ning saging nga green pa jud himuong banana chips. Kay crispy kay sa nga tanan, magbutang ta og plastic sa atong kamot para dili mahugaw ang atong kamot. O di ba nakita ninyo? So ari ta sa gawas magluto para makasave ta sa ato ang lutuanan para madugay-dugay sad siya. Gamit tag kahoy. Ari ta sa gawas kay may ni diri unlimited siga. O di ba nakita ninyo? O luto na. Dali lang kayo na luto akong banana chips. Kay unlimited kahoy sa gawas. Ha? Murag saging. Murag siya saging lami. Unsa na nimo iluto? Na? Banana chips. Ah, mo din murag saging. Si kuno paga kuno kung crispy ba. Ano? Crispy. Ug sunod kay nahinog naman atong abokado, ato na ning hiwaon. Nindot kayo iyahang unod, nakita ninyo perting bagaa kay ingon sa akong mama, evergreen daw ni. Salamat kayo sad sa iyang gipangayuan og liso, karon naluto. Nahinog na taon ang among abokado, makatilaw na mi ani, perting lamia sa among abokado. Ali mangaon ta ani, butangan ni nato og condense. Di ba nakita ninyo perting bagaa jud ay. Lami kay sa nga tanan, lami kaayo siya lanlanon nga way sugar sugar, walay gatas. Lanlanon meaning kaunon lang nga way sagol. Pasensya na sa mga Tagalog kay magbisaya jud ko, mas comfortable ko magbisaya. Unya kay basin unya mangitom na ni, ato jud ni panitan. Kay layo ra ba ang gilakwan ani, gihalinan ani. So ato ning dugmukon, dili kay ni nato dugmukon kay mausab niya inyong hunahuna, unsa niya masuod sa inyong hunahuna, di kayo ni nato ipakita nga dugmok kay lain ra ba ni tan-awon. Akong mga anak di mo kaon ani kay lain kuno tan-awon, basta dugmukon maayo. Inganaon lang nako pag dugmok kay murag okay-okay pa sa mata. Nakatilaw mo ani nga abokado, mga kabandin? Na ato tagbantayan kay daghan kaayo mi didto abokado. Wow, nanghambog si Nang Bandin. Nya karon naasad mi oy. Og santol, mga kabandin, lami kayong santol. Mangpanit ani while gilimpyuhan akong tiil. Mao ni among banding ni Mama Liling. Kay nakita siguro siya sa akong tiil nga way limpyo. Sus, iya taon gilimpyuhan ang akong tiil. Daghanan akong nabuhat ani nga adlaw oy. Mao ni nagpanit ko while gilimpyuhan ko sa tiil og kamot ni Mama Liling. Salamat kayo sa paglimpyo, Mama Liling, ha. Kay bisag naglisod na imong mata, limpyuhan gyapon ninyo. Tan-awan ninyo, mga kabandin. Gilimpyuhan ko ni Mama Liling niya. Unique kayo ang iyang sudlanan sa iyang nipper ay. Di ba? Recycle na siya. Diyan niya isud iyahang mga ornamentas. O di ba? Nya nagsugod na si Mama Liling og panglimpyo sa akong tiil. Sa una, ang pagpalimpyo sa tiil dili kaayo mahal. Karon tag 100 naman kapin ang pagpalimpyo. So di na jud madala ang budget kay perti na jung mahala. Ato na lang na ipalit og makaon. Mao to wala na limpyo-limpyo ha akong tiil. Kamot wala na. Sa una before sad ako juy manglimpyo ana. Kay ganahan ko every week lahi-lahi ang color sa akong tiil ug akong kamot. Sus, gitapulan nas ng bandin plus nag-white sinang bandin, ah, wala na juy time sa kung nagadjud gani time pagpang nganong nagadjud ko eh. Naunsa na? Wala na jud gani ko'y time bisa na lang pagpang nail cutter gani. Sus, nasamutan na hinuon karon wala na jud nooy limpyo-limpyo. Kay kadaghanag mga tulumano ni nang bandin. Abi tuktugao. Kami tuktok bukid. Maabay tuktugao tuktugao. Kailan nila ba nag-request og aircon? Kasi niya na kung nire-request sila ng aircon, bayaran nila every month. Kaya man gusto si auntie nga magas. Kasi iyang gihaginan aircon, maning man nga na aircon. Salamat sa inyong pagtanaw. Sunod na sad kay Nang Bandens TV. Thank you. God bless. Bye-bye. Bye-bye.